Lapas na kasay. Uy, nabigwa, baby. Saan sa kubi? Kinasukahan. Ano man kasay? Busog naman na. Good. Ano sa maling bataan, good? Balik mo naman sa ano. Sisay. Tanaw sa likod. Balik. Tanaw siya sa Didi. Didi mo. Parang didi mo. Kabuta. Kuha. Kuha mo, didi. Ye. Kuha. Kuha agad. Di kabot. Di ko nga lahos na. Tay. Padool ako ha. Kuha. Kuha say. Kuha. Padoon. Ablihi. Nalibat. Ablihi. Nalibat. Tantay daddy. Nahan magagtanday. Hindi na mo gawas na muna. Huwag na sukuan. Hindi dyan yung naong kayo. Ito na eh.